Pag-ampo sa gabi aron tabangan. Tubaga ako, Dios, nga man lalaban ko kon kanimo ako magsangpit sa akong kalisdanan. Tabangin taon ako, kalawi ako og dungga in taon ang akong pag-ampo. Hangtod kanusa ang pagbiyay-biyay ninyo kanako. Hangtod kanusa ang pagmahal ninyo sa walay bili ug pagsunod sa mga bakak. Timan-i ninyo, baya ninyo, nga gipili sa Ginoo ang matarong aron iyahon o gidungog ako niya sa akong pagsangpit kaniya. Panghadlok kamo ug ayaw pagpakasala. Palandunga kini samtang maginusara kamo sa mga lawak ninyo. Ihalad sa Ginoo ang hustong halad ug salig kamo kaniya. Ang pulong sa Ginoo. So mga kakaigsunan diya ni Kristo, kini si Papos Vlog ang nagapadayon sa pag-evangelize sa pulong sa Ginoo sa mga Christian. Kay dili man sa tibok kalibutan, dili man kita mga Kristohanon tanan. Aduna may dili mga Christian kanato. Busa man magbangi ang uban nga mga nasod, kumikan sa mga pagtulunan, pagtuo, nga naay gitawag og non-Christian o Christian. So kini sumala sa Biblias Katoliko padangat kanato bahin sa pag-ampo sa gabi nga tabangan or pagpangaytabang sa Ginoo. Ginoo nga atong gituhuan nga mao si Kristo Jesus. So gipangita nga ang kalisdanan nga gisagubang sa isa ka tawo o atong gisagubang kana mapapas gumikan sa atong pagtuo sa Ginoo. So giingon pa niya, kaloy ako og dungga in taon ang akong pag-ampo. Kini nga palasahon mga kaigsunan sa Salmo 4, versikulo 4, kapitulo 1, paingon sa 5 mga kaigsuonan, adunay kalambigitan sa atong pag-ampo, pagpangayo og tubag kung kita mag-aampo sa Ginoo. Di ba? Ug mga nangutana isab ang Ginoo kung kanus aba. Ingon pa gid dinhi, hangtod kanusa ang pagbiyay ninyo kanako. Hangtod kanusa ang pagmahal ninyo sa walay bili ug pagsunod sa mga bakak. Timan-i ninyo, baya ninyo nga gipili sa Ginoo ang matarong aron iyahon ug gidungog ako niya sa akong pagsangpit kaniya. So ingon ana ang nahitabo. Ingon ana ang nahitabo karon mga kaigsuonan. No? Daghan ang mga tawo sa kalibutan nga wala magtuo og Ginoo. Sumala sa mga binuhatan sa atong mga nakita nga bisan pa man ang naa sa simbahan, naagyapon sila'y mga trabaho nga makita nato nga dili angay. Ang mga nakahibalo or ang mga maalamon usahay magpakawalay alam, gumikan lamang sa ilang mga vested interest. Hinaot nga inyo palandungan ang pulong sa Ginoo sa Biblias Katoliko
sa Salmo 4, Kapitulo 1, versikulo 1, tudling ngadto sa 5 mga kaigsuonan. Hinaot nga ang tanan mag-ampo kay tabangan kita sa Ginoo, ang Ginoo motabang ug walay kinutuban. Nagdepende kana sa tao mga kaigsuonan. Dalaygon ang Dios ug mayong gabii sa tanan.